Guys, may punta guys. Ari tadi sa tong sanggutan nga gamay guys no. Gabi ako ning gisahuran. Hoy. Gamay rahan guys. Gamay ra. Gabi ini ako gisahod guys kay nagtuto naman guys. Daw man masahod ay guys. Masahod dira oh. Uy, wa man di matarog sahod di aman diri guys. Di ada sa yuta. Oh, masahod. Taghanog yung som guys oh. Yes. Tabang mong inom diri ang mga som guys na naman guys oh. Mo din gamay ra kayo ang unsod. Di am des yuta na hog oh. Nabasa. Kita ni mo ra oh. Yung aksyon to. Unsa naman di ay. Narao guys oh. Ato ning dukan. Dugangan na to paduko. Tapos sabi na ko daghan-daghan na guys, naman da syuta paingon guys. Sugay lang, bag-o pa man ta. Nakasahod ani gabi pa man. Panahon na to ni. Maglahib na ta guys, lahiban na to ni. Sa on ba nitong kuan guys ha, daghan na pug sumoy. Wala, grabe sum daghan na guys. Ay. Ah. Sabi na magkamang eh. Mandi ay masawod. Ah, grabe ay. So guys, lahiban na to guys. Wala sad guys, moro ni guys oh. Pero hait siya nga idol. Lahiban kay oh, mutuba. Kaya nga mga idol, nakuan man mga idol, wa man masawod. Masawod mga idol. Nabasa ang yuta. So tumbuhaton na niya ito ning idoko gamay. Tapos ning ibutang dere. Nagana kay sum po mga idol. Ay. Sabi oy. Ito ning doko-dokoan gamay ana. Ayuson na itong hikot dere mga idol. Dukuan kay man masawod be aka na mga idol, okay na ni mga idol. Problema ni mga idol daghang kay sum mga idol. Daghang kay sum oy. Grabe sum mga idol. Oh, grabe oy. Ato na tabunan mga idol, tabunan na to. Kini man siya yang ginit mga idol mo ni tabon mga idol. Pwede mga idol mo ni akong tinanom mga idol nga lubi. Ano siya, dili ni siya dilaka, dahili ni siya mga idol. So pwede siya ang kuan namunga sa akong gitanom nga upat ka buok, tulo na lang kay ang usa nabilin ana patay man. Ning ang duha ka buok wala pa bunga. Kini pa una na bunga. Nalaon na to ni mga idol oh. Tabon sa babaw mga idol ana. Hekta na to diri ah. Ngaon. Tara masaa ang hikot mga idol ah. Wa man day masawod. Good na. Abi na daghan-daghan ta niya mga idol, dili siguro ta.
Sa pero suma, una-una pong inom mga idol. Oh. Grabe naghahanap po doy. Ato na pabuton niya ng hapon. Tanaman na to ning sud ning hapon mga idol. Wala yung lingaw mga idol. Wala yung lingaw. Anong taning tuba? Libre tayo tuba. Suka. Mura na siyang lubiha mga idol. Dahili nga lubi. Tapa rito. Kana. Tapos unahan. Okay. Bye-bye.